Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 3 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Karon ang ika-14 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 10, versikulo 1 ngadto sa 12 o versikulo 17 ngadto sa 20. Humaniini, nagpili ang Ginoo og laing 72 katawo. Gipadala nila sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod og dapit nga hapit kaniyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan, apan jutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga nating karnero, taliwala sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil, ubag o sandalyas, ug ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo muabot, unahan ninyo pagingon, ang panagdait maania niining balaya. Kun didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong panghinaot sa pakigdait. Kun wala, ang inyong panghinaot sa pakigdait mubalik ra kaninyo. Pabilin kamo ni adtong balaya, kaon ug inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayud nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura ug ingna ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan sa dihang moadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingna ninyo ang mga tao. Bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon, agig pasidaan, batok kaninyo, apan timan nga hapit na maghari ang Dios. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, mas grabe pa ang katalagman nga mahiaguman ni anang lungsura kaysa Sodoma. Unya mibalik ang 72 nga malipayon kayo ug miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila, pinaagi sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit, pamati ka. Gihatagan ko kamog gahum aron makahimo kamog pagyatak sa mga bitin og sa mga tanga og sa tanang gahum sa yawa og walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamog kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.